1 sa mga balita. Mga ekipo sa pagsuyop sa nabiling bunker fuel sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas namuntar na. Pagsuyop niini, sugda na. Mga nalanag sa pagkaon og makaroni sa lungsod sa Argao, nakagawas na sa ospital. Kinilo nga ketchup, gitudlong hinungdan sa pagkahilo sa mga biktima. Kapitolyo na problema kung asa papuyon ang nagkadaghang biktima sa cyberpornography sa lungsod sa Cordova. Gisugda na og muntar ang mga gamit alang sa pagsuyop sa nabilin nga bunker fuel sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Gibanabana nga mahuman og 12 kadlaw ang pagsuyop niini. Andrea Patenia, Sugin Limi. Diyan nila ilalagay yung oil. Gipahibaw ni Philippine Coast Guard Cebu Station Commander Weniel Azcuna nga atul sa ilang pag-inspeksyon sa Lawis Ledge kaganihang buntag, ilang nasuta nga nakaangkla na ang salvage tugboat nga trabahador nga mao'y nagda sa siphon equipment gikan sa nasod nga Japan. Kini mao'y musuyop sa lana gikan sa nalunod nga barko. Duha ka angkla ang gibutang atubangan sa trabahador samtang ang luyo niini gimoor na kun gihigot sa MV St. Thomas Aquinas. 16 ka mga Pinoy nga crew ang nagmaneho karon sa trabahador, samtang adunay laing 23 ka ancillary crew nga gisagulan og mga Hapon kansang nagsilbing divers ug equipment operators. Sila gikan sa Nippon Salvage and Malayan Towage firms. Kaganihang buntag gipahigayon ang first dive aron paglocate ug pag-set up sa fuel tank sa barko. Andrea Patania, News 5. There is a check valve, no, in that flange. And then, ka-close mo nila yung check valve na yun. And then, i-drill nila yung hole. Laing dive ang gipahigayon karong hapon aron pagtaod sa hose ni ining mga tangke. Pagka may oil na lumalabas, yun yung lalagyan nila ng hose going up for the siphoning operation. Tapad sa salvage tug nga Trabahador 1, naka-standby ang work barge nga nagkarga og 12 ka oil recovery tanks na moisudlan sa masuyop nga lana gikan sa nalunod nga barko nga MV St. Thomas Aquinas. I-turn over dayon kini sa kompaniyang Genetron, usa ka oil recycling company sa kauluhan. Aduna say laing tugboat nga gitawag og Tug Tabangaw nga naka-standby sa maong dapit aron mopahigayon sa chemical dispersal in kaso og adunay mahitabong oil spill atul sa siphon process. 12 ka adlaw ang target sa mga divers pagsuyop sa tanang lana gikan sa MV St. Thomas Aquinas. Samtang gipahigayon ang pag-siphon, gipahimangnuan na ang tanang ship operators nga gikinahanglang maghinay atul sa ilang pag-agi sa maong dapit. Everybody na dadaan doon, wina-warning natin eh. We are telling them to go slow because siphoning operation or diving operation is ongoing. Lahat ng dumadaan doon, tiyatawagan natin. Andrea Patenia, News 5. Magpadayon ang search, rescue and retrieval operations sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Matos sa Coast Guard Central Visayas, ang gobernadora mao'y maghukom kung kano sa kiniundangon. Karong adlaw, laing patayng lawas ang nakuha sa mga divers gikan sa ilahom sa nalunod nga barko. King Perez, Sugin Limi. Magpadayon gihapon ang search and rescue sa mga pasahero sa nalunod nga barko bisan og kapina sa 3 ka semana human sa nahitabo. Si Philippine Coast Guard Central Visayas Station Commander Commodore William Melad mipatinaw nga igo lang sila mo rekomendar kang Governor Junjun Davide kung angay na nga undangon sa mga divers ang pagpangita sa mga na-missing nga pasahero. Ours is just recommendation, but I think it would be the governor kasi siya yung head ng crisis management committee ng province. Ang pag-salvage sa barko magagad lang sa kalambuan sa pagsiphon sa nabilin nga bunker fuel niini. Sulod karong semana, itugya na sa mga naglangkob sa Special Board of Marine Inquiry ang resulta sa investigasyon ngadto sa komandan sa Coast Guard. Mauna sab kini ang motunol ngadto sa Secretary sa Department of Transportation and Communication. The assurance I received from the chairman is either today or tomorrow, but definitely within the week, they will be submitting it to the Commandant Philippine Coast Guard. Karong adlaw, usa ka patay nga lawas ang na-recover sulod sa nalunod nga barko. Mukabat na sa 115 ka mga patay nga lawas ang nakit-an ug padayon pa nga gipangita ang laing 22 ka mga missing nga pasahero. 45 sa mga nangamatay ang wa pa mailhi.
wala sila kita nga identification o wala tayong nakita nga strong identifiers like itong possession, mga personal effects. Ug mga adlaw dado na mga DNA sample sa wa pa mailhing mga pasahero sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas didto sa Campo Crame sa Kauluhan. Ipasiguro sa bang kapulisan nga ma-release ang resulta niini sa labing dali nga panahon aron mailhan na sa mga kabanay ang gipangita nga patay nga lawas. King Perez, News 5. Coast Guard may reklamo sa kahinay sa pribadong kompanya sa paglimpyo sa oil spill sa Cordova. Matod sa nagdumala sa paglimpyo sa oil spill, way klarong plano ang gikontrata sa Tugo kung saan ini paglimpyo ang naapektuhan nga bakawan sa maong lungsod. Dennis Tanok, Sugin Limi. Niadtong miaging semana Setyembre 5 nagsugod sa ilang pagpanglimpyo ang Genetron Marketing Oil Expert. Sila ang kumpanyang gikontrata sa Tugo ug sa International Tankers Owners Pollution Federation nga mo'y molimpyo sa kadagatan sa lungsod sa Cordova nga naapektuhan sa oil spill. Apan gikan sa 30 ka tawo, napo lang ka mga tawo gikan sa Cordova ang gikuha niini aron motabang sa paglimpyo niini sa oil spill. Si Master Chief Francisco Villalobos, ang pango sa Marine Environmental Protection sa Philippine Coast Guard, kinsa mo'y nagduma sa composite team sa pagsugod og limpyo sa Cordova, wa makauyo niini. Now, doon naman sa Genetron, sinabi nga nila din, we need more warm bodies to be utilized in the conduct of clean-up operations. But then, yung stand nung ITOF, yun na hindi ko alam, bakit ganon? Ano ba yung strategy nila? Gisugyot ni Villalobos sa ITOF nga mga usa ka gatos unta ang patabangon sa paglimpyo. Iyang gihulagway nga daw way taro nga plano ang ITOF. Posibleng magbalik-balik sila sa paglimpyo kay dili man mahimo nga pasudlan ang ubang bahin sa pagatpatan. Atua sa sud ang ubang hugaw nga maanod kinikon mo taob ang dagat. Even though na sinasabi natin na Shin yan, makapal na rin yung sinasabi nila na Shin eh. So, pag nagkaroon ng direction, magkumpol-kumpol yan, naiipon sa isang area kung saan yung impact zone nung Shin na sinasabi nila. Langis pa rin yan, bunker pa rin yan, magkakaroon accumulation, kakapal yan, iitim, babalik at babalik sa dati yun. Inanay nang nangalarag ang mga dahon sa mga bakhaw nga napitlan sa mga asyete. Ang pagkalarag sa mga dahon, maoy timailhan kung mabuhay pa ba ang mabakhaw tungod sa oil spill. Dennis Tanok, News 5. Giauhag ang paghimo nga usa ka national holiday ang pagsaulog sa Osmeña Day karong adlaw. Sa pagsaulog sa kasumaran sa adlaw na tawhan ni Don Sergio Osmeña Sr., nakahuna-huna usab ang banay nga Osmeña sa pagtukod og usa ka foundation aron mohatag og scholarship sa mga estudyante. Andrea Patenya, Sugin Limi. Dinhi sa Osmeña marker sa iskina sa mga daan Lapu-Lapu ug Osmeña Boulevard, gipahigayon ang paghinumdum sa ika-135 nga kasumaran sa adlaw na tawhan sa gitawag nga Grand Old Man of Cebu, si anhing Presidente Sergio Osmeña Sr. Mga miyembro sa pamilyang Osmeña, opisyales sa Cebu City Hall ug mga sakop sa kapulisan, Philippine Navy ug Marines maoy misalmot sa kalihukan. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God. Gisugdan ang selebrasyon sa usa ka santos nga misa pinanguluhan ni Monsignor Roberto Alesna. Misunudayon ang floral offering dinhi sa Osmeña marker nga mao'y timailhan sa karaang panimay ni Don Sergio kung diin siya nataw ni adtong September 9, 1878. Sa speech sa apo sa tuhod ni Don Sergio nga si Antonio Osmeña, giawhag niya ang tanan nga sundon ang maayong ehemplo siyang lolo, hilabi na ang dakong pagmahal ug sakripisyo nga gipakita niini sa nasod. Three S's come to mind when I think about Lolo Sergio. The first S, selflessness. The second S, service. And the third S, simplicity.
Si Don Sergio nahimong labing batan-ong acting governor of Cebu sa edad nga 25 anyos. Nahimo usab kining provincial fiscal, provincial governor, miyembro sa First Philippine Assembly ug Speaker of the House sa edad nga 29 anyos. Nahimo usab siya nga senador, vice-presidente ug mibanos ni anhing presidente Manuel Quezon sa paglingkod isip presidente sa nasod gikan August 1, 1944 hangtod May 28, 1946. Aron magpabiling buhi ang mga maanindot nga hiyas ug handumana ni Don Sergio, plano karon sa Banayng Osmeña nga magtukod og usa ka foundation nga mohatag og scholarship sa mga Sugboanong tinun-an. Matudi kanhi Mayor ug Kongresista Tomas Osmeña, laing taw ang iyang padumao niini aron di maisip nga self-serving ang katuyuan sa maong foundation. Other people have to flesh it out. It sounds, if I were going to be the one spearheading, it sounds very self-serving because I'm in politics. So, let the others, that's their initiative. Samtang suportado ni Cebu City Vice Mayor Edgardo Labella ang maong sugyot bisan pa man sa lahi na niini nga partido sa mga Osmeña. Gani ipasponsor niya sa mga higalang konsehalang usa ka resolusyon nga mag-awhag sa Kongreso ug ni Pinoy nga himuong national holiday ang Sergio Osmeña Day. September 9 should not only be a holiday for Cebu City and the province of Cebu, but it should be a nationwide holiday because Don Sergio Osmeña did not only touch the lives of the Cebuanos but also the entire Filipino nation. He was one of those instrumental in paving the way for the enactment of the Tidings-McDuffie Law, which was the Commonwealth Act, and also the Jones Law. Andrea Patenya, News 5.